Mahadong Bontag, si Dr. kagabi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Live, nasa Facebook, nasa YouTube. Ambot lang ani kay mamili man o kuan mahigala ang YouTube. Unsa ambot sa gusto ani. Nganong dili man siya mo live mag live streaming, naa daw siya ginahanglan nga app, nga application ba, mobile app para daw modagan og kanang live dito streaming sa kanto. Anyway, igo naman ako ni siya i-download sa YouTube. Kung ma-miss ninyo tanan, ma-miss ninyong isa ka portion sa akong programa, kuan, pwede na mo mato sa YouTube. Unya, i-review ninyo dito. Mas dali hinoon. Kaysa Facebook, tungod sa kadaghan siguro nga akong mga kuan ba, akong amigo, mga friends na ko sa Facebook, dili yun dayon magdi na ninyo makita tong video streaming. Pero malagi akong gina-try ni may gala nga available always available ang akong gina-istorya. Sa tinuod kung inyong ma-notice nga for the since 2004 nga akong ginasulti tanan murag kuan gyud relevant gyud sa inyong kinabuhi ba, kay daghan na kaayo mga pasyente na ako may gala nga murag na prevent ang dako nga gasto tungod sa akong ipangsulti. So karon buntaga may gala magistorya ta og kaning ang tutoy. Baw. Ang tutoy may gala usa ka organ sa lawas sa babae nga almost tanan nga imong kinaiya sa pagkabata hangtod pagkatigulang apektado gyud siya gikan sa inyong physical activity nga magdagandagan mo sa bata pa mo hangtod sa tigulang mo nga unsay inyong pregnancy history, unsa may nang pregnancy history. Ang pregnancy history unsay inyong gibuhat before mo nanganak, paghumag panganak, pagpadede, hangtod nga pagundang sa inyong menstrual cycle. Okay? So daghan ka inyong bantayan sa inyong kinabuhi. Labaw na gyud kamo mga 18 ang edad paingon sa 26 years old. Ngano man kay diha nahibaw-an sa medicine nga ang breast cancer ma-detect na magsugod pa lang mo 18 hangtod sa 26. Pag abot ninyo og 26, ang cancer sa breast mugawas gyud sa gyud. Ay either sa naibukol sa inyong tutoy o kundi ba magsakit. Kanang bukol sa tutoy o sa sakit sa tutoy, muna sila mga precursor, sugod. Muna sugod sa mahibaw-an ninyo nga unsay mahitabo ninyo later on. So, ang tutoy may gala, muagi og cycle o phase, murag kang kwan pa, kung sa karsada pa, milestone. Kung sa tawag aning programa urag program kanang hourly program. So milestone o phase. Ang pasabot nako anak may gala sa 18 years old pa lang ang bata ang dalaga kung naa siya history nasa ilang family ang cancer, kinahanglang halughugon makahibalo na dayon ang bata nga ang imo ra bang tiya nag-cancer of the breast. Ang imong lula nag-cyst sa tutoy. So, kana siya nga information ibutang yun sa ulo sa bata. Sa 18 years old siya. Ngano man? Sa panahon nga siya nga mabuntis, sa panahon sa pagkabuntis sa dalaga, katong iyang history, hinahinayon ako ni may gala kay di gyud mo makasabot ba? Sa inyong history nga ang iyang lula, iyang tiya, ang iyang mga parintihan na cancer of the breast, ang iyang tutoy, ang una gyud niyang mabati kay lahi gyud siya, dili sakit, dili pod ngulngol, mabati lang niya nga ang isa ka tutoy murag dili mo bukad. Sa 18 paingon sa 26, dili mo bukad. Kadaghanan sa cancers of the breast makita dito sa tutoy nga wala nagbukad sa 18 years old. So, for example, nakay dalaga,
Yang imong dalaga magsigig ingon nga, wa lagi nagduko ni akong tutoy ma. Isa na siya sa probability lang. Dili ingon nga mo cancer gyud. Probability lang nga naagay mo tubo nga bugon. Naay mo tubo nga cyst. Okay? So, pag abot niya panahon nga mabuntis na siya, ang unang gibuhaton ng iyong mahigala sa inyong dalaga, sa inyong namingyo na nga dalaga, sa tawag ani, namingyo na nga babae nga anak, ha? I-insist yun ninyo siya nga magpadede siya. Nga naman, kaya ang pagpadede sa tutoy, sa nanay, mauna siya posibilidad, amo na siya preventive. Preventive na siya nga dili mag-ipon, magbugon ang tutoy. Mingon mo nga, unsa may explanation ana dok? Ngano man nga ang tutoy nga pasusuhan dili mohimo og cyst. Ingani man guna sa sulod sa tutoy mahigala. Sa sulod sa tutoy na siya mga compartmentalization, mga sabay tawag ang compartmentalization ay mga kwarto-kwarto. Dito sa mga kwarto-kwarto napoy mga tissue sa tutoy, unod sa tutoy nga dili magdako, dili mubukad. Kung dili na siya didihan, dili na siya suyupon sa bata, ang katong lugar nga dili masuyupan, dili maghimo og gatas. Pag dili siya mohimo og gatas, dili siya mo expand. Pag dili siya mo expand, ang katong lugar nga wala nag-expand, mo tay posibilidad maghimo siya og cyst. Mo na siya ang nahibaw-an karon sa siyensa mahigala. Mo na siya nahibaw-an. Sa una, magkuan lang mata, magbukal atong baba, magnganga na ta, wa ta kasabot kung unsa na siya. Ngano man naghimo man siya cyst, ngano naghimo man siya cancer. Karon, mao na siya ang mga indikasyon nga importante gyud nga ang bata mosulti gyud sa iyang nanay ug ang nanay magsulti pod sa iyang bata nga magpasusog gyud kalay pag mabuntis ka. Okay? Okay. Ang ang period of breastfeeding, ang period sa breastfeeding dili lang kay 3 ka bulan. So, mga anak ka, kamo mga nanay, mga lola, kamo gyud mo istoryahan sa mga bata. Kamo dili lang kay 3 ka bulan ang pagsuso sa bata. Ngano man. Sa 3 months nga nanganak ang babae, mo pay pagsugod og bukad sa tutoy. Mo pay pagbusugod og bukad. Pag bukad ana niya, mo pay pagsugod niya maghimo og gatas. Pag imong putlon, naghimo na kay gatas, no? Napa may portion sa imong tutoy nga wala pa nagbukad. So, pag 3 months, mo pag yung full blow na gyud nga ang imong tutoy mohimo na sila og magfactory na og gatas, daghan na gyud kayang himuon. Mo bitaw nang sa beginning, kung dili ka magpasuso, dili ka mahimo og daghan gatas. Kay ngano, it depends sa pag supsop sa bata nga makahimo og gatas. Dili na ingon nga, mohimo gyud og gatas kay babae ko. Dili na day. Ang tinuod, pag isupsopod ang tutoy, sa bata, kana siya mo stimulation sa paghimo og gatas. Klaro? Klaro na siya, Pag undangon nimo ang katong lugar nga naghahimo og gatas, di na pud mahimo gatas. Ang luod. Mo na problema na. Kay kadaghanan sa inyo, labaw na yung mga millennial karon, magtrabaho naman. So, saan mo na siya? Di man po pwedeng mupuli ang bana kay di man kabalo mo uso. Di man kabalo mo supsop. May matong bata kay gutom mo man di mo supsop gyud. So, unsay buhaton ana? Ang importante da, mga manang, mga dalaga, mga unsa ba diha nga buntis, ipasusog yun nimo imong bata sa di pa ka mulakaw pagtrabaho. Okay?
pag masatisfy na ang bata, pislito ni iyong gatas, ibutang sa biberon, ibutang sa refrigerator. Kay kanang pag inyong pag piso, pag sabay Bisaya, kanabang inyong duoton ang tutoy, stimulation maghihapon na siya nga maghimo na po siya gatas. So, kung working mother working mother, pag human og suso sa bata, ibutang sa botilya, limpyo siyempre, butang sa botilya ang gatas nga na makuha pa ninyo sa inyong dede, sa inyong totoy. So katoy mo buhaton, katoy mo inumon sa bata, hangtod nga makauli ka. So probably makahi-produce ka mga 500cc to 1 liter. Pero di man po na mahurot sa bata kay naman yung tendency ning bata mga manang nga pag dili sila makagunit sa tutoy silang nanay, di sila mo dedigmayo ba? Ka bantay mo anak. Ambot kamo mga nakaagi na og panganak, magpaseoso. Pag dili sila makagunit sa ilang nanay, naagi na sila psychological nga mudaghan ilang inumon, mususo kung makagunit sa ilang nanay. Gikan sa ilang pagsimhot, sa baho sa iyang nanay, sa ilang makita nga ilang nanay, mo na siya nga mudaghan pod ang pag-inom sa bata. So, dili yun niya ma-consume ang katong nakuha niya nga gatas sa iyang dede before siya mag-work. Okay. Unsay significance ana sa breast cancer mga manang? The moment nga naay lugar sa inyong tutoy nga wala naghimo og gatas, mukulaps to. Okay? Unya kay na-stimulate naman to siya. Na-stimulate na tong lugar sa tutoy nga gisupsupan kadali, wala na po naghimo gatas, mukulaps, maghimo na siya og bugon. Okay? Paghimo niya bugon sa beginning, maabot pa lang siya mga 0.2 cm, gamay pagyud kay na mga manang. 0.2 cm muna the size nga makita sa mammogram. Okay? Paghimo niya sa 0.2 cm, kung di pa lang siya didihan, dito mawala ta, bugon ba? Ang maka-prevent lang gyud nga dili siya mo dako ang bugon, ang cyst sa tutoy is breastfeeding. Kung naga-breastfeeding ka, walay epekto bana ni mo day. Basi mo dede pa na imong bana, dili na siya mo gamay. Kay lahi man ang bata magsuso. Lahi gyud. So, maghimo na to siya bugon nga 0.2 cm. Makita na siya sa digital mammogram. Dili na siya makita sa sono mammogram, ultrasound. Antusan gyud ninyo nga ipiton ang inyong tutoy, kuhaan og X-ray. Mao na siya nga dili gyud ko mosugot nga ultrasound inyong gamiton kay ang ultrasound sa tutoy mga manong mga nang 50% mugawas cyst. Nga naman tambok, gatas, tubig, narimi mga naunsa pa to mga kuan dito mahimong cyst sa ultrasound ba? Nga saligan na nimong ultrasound unsa may tabo. Kada lihok opera. Mo na siya nga gusto jud kog digital mammogram. Dili sono mammogram. Okay. Sa panahon na nga ma-detect sa digital mammogram mga manang, ginahimo ning digital mammogram dili sa nagapasuso pa ka ha. Dili na pwede. Kay ang gatas nga gi-produce sa breast mo cover sa cyst nga nagtago dito sa ilalom. Di na makita gyud bisa pag unsaon nimo. Pag human na gyud og breastfeeding, bago na siya i-digital mammogram. So mo sakit gani imong tutoy nga nagapadede ka, nagpasabot nga ipatan-aw lang gyud na nimo sa imong doktor kay ma-differentiate man na niya unsa nang bugon. Infection ba, mastitis, gatas ba, o kundi ba induration. Unsa man ang induration mga manong? Ang induration is consolidation sa unod sa tutoy. Walay Bisaya anang consolidation ba? Ayaw nagpangita og kanang kuan, translation. Mugahi lang siya. Mugahi lang yun siya tungod kay nay katong pagpadede niya, naay gatas dito daghan kaayo, nga ni expand ang gatas. Mo toy pagkuha sa gatas dabilin ang iyang balay-balay capsule.
So muna siya, dili na siya cis. Induration lang na siya. Okay? Oh, dito na ta sa abot na kag 30 ang edad. Di na kapadede kay human na kag panganak, di na ka gusto mong panganak. Daghan na pod imong unaw-unahon. Number 1. Nigamit ba kag pills? Nagdepo ba ka? Ha? O unsa bang inyong birth control nga method? Ha? Kanang pills, kanang depo, every estrogen-bearing injection o tablet sa contraception is a factor nga paingon sa cancer of the breast. Klaro na siya, day. Dili na nimo masulti nga karon lang. Dili sa una pag yun na siya. Hibaw na gyud mo na siya nga pag mag-breast cancer ka, among i-review ang imong past history. I-review na mo siya. Makita gyud mo na siya nag-inom og pills, nagdepo, maski isa ka bulan lang. So, unsay pasabot nako ana mga higala kanang mga babae. Ang cancer of the breast has or always 50 to 70% possibility nga gikan sa pills. Kung wala mo nagamit og pills, napay posibilidad nga lain ang rason ngano nga nag-breast cancer ka. Okay. So, nana kay bugon. Sa may bahato nimo. Way effect ang herbal ha? Absolutely wala effect. Tuo lang muna ako mga higala kay buntag udto gabi tutoy ray kong gunitan. Wa pay labot sa akong misis ba? Ha? Mao na ko trabaho since 35 years. Puro tutoy gunitan. Siya ro? Unya, ako gina siyang gihimong protocol mahigala nga mangutana ko nga kano pila ka buok imong anak. Gipasuso ba nimo ting mga anakan nimo? Ha? Kano sa ka nagsugod og regla? Kano sa ka human og regla? Unsay gigamit nimo nga pills? Unsay gigamit nimo nga contraceptive method? Unsay gibuhat ninyo sa paghuman og suso? Ha? Daghang kay ako ipangutana may gala. Mo bitaw nang masuko ko anang pasyente ba? Dok, nakoy dala-dala diring mammogram. Saan ako na imong mammogram? Nga? Useless man na siya. I have to see the history. Tan-aw gyud ako sa iyang history. Unsay nahitabo siya bago ko mo tan-aw og mammogram? Usay gani di na ko mo tan-aw day. Nga naman. Mammogram is useless. Number 1, kung magunita na sa doktor. Magunita na ninyo. Useless ng mammogram. Number 2, ang mammogram can only help locate the tumor, ang cyst, kung below 1 cm. 1 cm. Pag moabot na siya 1 cm, magunitan na gina sa surgeon. Unless, of course, namulakbol dito sa pag-eskwela niya o pag-training niya. Di gina siya mamiss. Okay? Kinsa gyud ang na-experience nga mag-examine og tutoy. O videoin? No, surgeon. Surgeon ginamhimo ana kay kami may mag-opera. Yeah. Pila lang ka sis akong gitanggal sa tutoy mga gala. Siguro sa 35 years na ako kinuha sis sa tutoy ba. Di na lang gani ko kabulumdum nga gioperahan ta baday ka. Gioperahan ko nimo 1987 na sis sa tutoy. In taon buhi paghapon ko ron. Ora na ako madumduman mga gala. May sulti sa akong pasyente. Pero kung maingon ka nga pila ka libo, ambot lang. Di lang ako madumduman lagi. Okay. Nanay sis, imong tutoy. The only diagnostic procedure ambot og usay Bisaya na. The only diagnostic procedure dili X-ray, di ultrasound, dili unsa pa na inyong himuon, ha? The only yun is biopsy. Walay lain oy. Walay lain. Mga higala, mga babae, naminaw sa ako, walay diagnostic procedure better than biopsy. Wala gyud. Absolutely wala. Biopsy gyud sa gyud. So, magunitan na ganay sa imong doktor ang bugon. Biopsy na siya. Either tulo ka klase ang pagbiopsy. Abrihan.
kuhaon jud tong tibok sis. Ay kaduha, tusukon lang. Tusukon. Magsuyopon tong kuan, tuyopon tong sis. Ipadala sa laboratory. Ay katulo, makuha lang unod. Kana usually ginahimo na ko na kung dako na gyud kay bugon, na di nako makuha ang tibuok sis in one setting. Okay. Unsa may pinaka-accurate sa ilang tulo? Ang pinaka-accurate yun, kuhaon ang tibuok bugon. Kaya ang isa ka bugon ng manang, ang isa ka bugon, di mo masulting nama sa center ang cancer, nama sa daplin ang cancer, o basig tuwa pa sa likod pag yun kayo. Di na mo may bawaan ba? So, kung tusuko na nimo, nagyo kay 40 to 50% failure rate sa fine needle aspiration biopsy. Ikaduha, ang imong pathologist nga namayabas na, dili na ka-confirm sa fine needle aspiration biopsy. Maglibog na sila. Mingon na nga inflammatory cells. Pero pagbutang sa tumoy, probably anaplastic cells are present. Badala ba na probably? Tanggalo na imong tutoy tungod sa probably? Dili pwede. Kinalang precision yun. Cancer, dili cancer. Kanang term may gala nga, kanang daghang kay mga anaplastic cells. Pasabot ang cancer na siya. Pero may nga siya, probably, ay wala, dili siya sure. Ang pathologist may gala is muna siya bisagra sa among pagtrabaho may gala. Pag maingon siya nga, pag ingon sa pathologist nga, benign man. O sa may buhato na mo, sarado. Walang himuon, di naman na mo pablikon. Pero maingon siya, daghan kaayo anaplastic cells, meaning nga guba-guba nga cell, nga daghan kay sila cell, nga itom kay siya, kana siya indication of kana siya ba cancer. So himuon gina namo nga tanggalon namong sis, and then tibok, ipadala sa laboratory. Pag mo confirm yun na naagi cancer, tanggal ang tutoy. Okay, dito na ta sa tanggal sa tutoy mga higala. Duha ka klase, di ko kuhumunan niya. Duha ka klase ang pag-treat sa cancer of the breast. Duha ka klase. Ang isa, American Protocol. Ang ikaduha, British Protocol. Ang American Protocol, tanggal yun ang tibok tutoy. Kung stage 2, stage 3, stage 4, chemo. Okay? Sa British Protocol, mga higala, tanggalon ang sis, dili kuhaon ang tibok tutoy. Okay? Tanggalon ang sis, dili himo ang quadrant sa tutoy kuhaon, i-chemo, i-cobalt. So dako kay diferensya. Kamong gusto ninyo nga i-preserve ang inyong dede para ma-display pa, British Protocol. Pero sa tinuod na higala, sa akong practice sa cancer of the breast, ang akong utok ba, magsige una sa inyo ng intawon, mayong tagdi na tumubalik dayon. Kaya nga kadaghanan sa mga recurrence, pagbalik sa cancer ba, mubalik dayon siya, kadaghanan, tuwa dito sa edge, sa boundary, sa gikuhaan ni mga sis. So, komportable yung tanggalon yun ako tibuok ni mga totoy, modified radical mastectomy. Kaya nga dako makaing space ang akong gilimpyuhan. Gikan sa inyong clavicle, unsa ito Bisaya sa clavicle? Dili sa shoulder. Kalimot ko aning clavicle sa Bisaya. O paingon dito sa inyong gusok ba sa ubos. O dito sa inyong ilok, paingon sa inyong bukog sa tunga, sternum. Kana siya ang limpyuhan sa ilalom sa tiyan. Sa suso. Sa suso. Walay mabiling na unod ba? Nga sa tutoy. So limpyo gyud kay gyud. Komportable gyud ka. Pero daghan man kay babae may gala nga di gusto nga tanggalan ilang asset. Di madto kag British Protocol. Inoon, moingon man gud ang mga British nga parehara man tag resulta. Nya disfigured ba gyud kay ang babae ko American Protocol. Tambot ninyo. Pero sa ako, komportable gyud ko kayo sa akong gipanguha, gipaghimo na akong cancer of the breast nga hangtod buhi pa. Na ako stage 1 nga breast cancer may gala 1988. Kamo mong uban diya mga doktor nga naka Pampers pa anang panahon na. 1988 hangtod buhi pa ba?
Cancer ha, cancer of the breast. Na ako yung mga operasyon 1990. MRM gyapon, modified radical mastectomy, tanggal ang tutoy, limpyo, walay chemo. Walay chemo. Kay stage 1 man. Buhi pagyapon karon. So, unsa may essence sa management sa breast cancer? Number 1, early detection. Number 2, tanaw ng history. Kung naa ba kay gihimo sa atong 18 pa yung edad hantod sa 30, kung unsay gihimo nimo sa pagpanganak, ha? Sa pagpasuso, katanan tanaw nimo. Kada siya kay balon na din ka, uy, ang akong anak in town wala nagpasuso kay trabaho lagi una. Kandidato na siya. Okay? So kani siya may gala, di ginako siya mahuman kung breast cancer atong istoryahan kay isa ka libro ra ba? Yung kadako sa Biblia ang breast cancer lang, tutoy lang na siya. So paingon nga, napay maingon nga, basta hilabtan ang tutoy dok, sa biopsy dok, mudaghan. Wa mo kiyaw di na tinuod may gala. Pag cancer na gila siya, dili na ingon nga, gitusok, no, mahimong cancer. Dili, cancer na gila siya sa beginning pa. Dili na tinuod nga, hilabtan gani, mag-cancer. So, kamo ra bang mga tabian dahil sa silingan ba? Kamo kayo maingon nga, ayaw nagpahilabti kay mag-cancer na. Kamo ang rason, ngano nga daghan ka ayaw mga babae, mga matay ba? Kamo gyud. Kay pataka lang mo og advice. Dili mo mag-advise og ingana kay wala mo nag-eskwela og University of Santo Tomas. Oy, ha? Graduate mo siguro sa University of Piapi. So ayaw mo paghimo og advice. Ayaw mo pag-ingon nga dili na maayo, herbal lang ka. Ura kag demonyo ba? Ha? Kay ikaw ang magpapatay anang bata bayhana na early, dali mamatay. So tuo lang mo na ako si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.